Dazzle Motigson ng inyong tigbalita ang mga detalye. 73 ka magtiayon gikasal sa kasal ng bayan ni 2026 sa Senso Ozamis nagpadayon sa pagpaligon sa pamilya. Ang good news nining report. Napuno sa gugma kalipay og paglao mga Ozamis City Gymnasium diin ang 73 ka mga couples gikan sa 51 ka mga barangay sa Dakbayan opisyal nga nagbinayluay sa ilang mga panaad ug gihiusa sa sakramento sa kaminyuon atol sa Senso Ozamis Kasalan ng Bayan 2026 Hulyo 8 nga usa sa mga nagunang kalihukan sa pagsaulog sa ika-78 nga charter anniversary sa Dakbayan sa Ozamis. Ana-ana si ka-14 edisyon niini ang Kasalan ng Bayan nagpadayon sa paghatag og higayon sa mga magtiayon nga mahimong legal ang ilang panaghiusa. Usa ka inisyatiba nga gisugdan ni atong Hulyo 2019 ni kanhi Mayor ug karon kongresista sa Segundo Distrito Sancho Fernando Ando F. Waminal. Uban sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Ozamis ug gipadayon ni former mayor ug karon Senso Pinoy Party List Representative Attorney Henry Indy F. Wamanal Jr. Ang Kasalan ng Bayan 2026 mao'y unang mass wedding nga gipahigayon ubos sa administrasyon sa kanunay Senso Ozamis ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Diin siya mismo ang nag-officiate sa seremonya aron opisyal nga mabugko sa salag sa kaminyuon ang 73 ka mga magtiayon. Gipasiugdan ni Mayor Sam nga ang kaminyuon usa ka sacred bond of marriage. Diin gawas nun nga gipili sa matag magtiayon ang bugos nga pag-commit sa usag-usa. Samtang nagsugod sila sa bag-ong yugto sa ilang kinabuhi. Gidugang pa sa mayor nga ang kaminyuon dili lamang usa ka legal nga panaghiusa kundi usaw-sab ka lifelong commitment. Marriage is not only a legal union but also a lifelong commitment founded on love, respect, trust, and mutual responsibility. Gipadayag usab ni Vice Mayor Bebby Neri ang padayon nga paningkamot sa konseho ug sa lokal nga pagamahanan sa pagtubag sa mga panginahanglanon sa katawhan pinaagi sa mga programa ug serbisyo nga nakasentro sa ilang kaayuhan. Kita magpadayon sa atong pagpangalagad sa usag-usa. Commitment nato dili lang sa atong kaugalingon nga mga partner kundi aduna usab kita kaakuhan sa pagpangalagad sa atong katilingban. Ug kaming inyong mga ibutang nato mga magulang nangalagad dinha sa local government unit nga gipanguluhan sa atong halangdon nga mayor Attorney Sam Fuentes. Kaming inyong mga igsuon, mga magulang ninyo, kami musapupo umualalay kaninyo sa panahon sa inyong mga panginahanglan. Sulod sa makatuigan, ang Kasalan ng Bayan nahimong usa sa labing gipaabot nga mga kalihukan sa syudad sa Ozamis. Din padayon kining naghatag og higayon sa mga magtiayon nga opisyal nga mabugkos ang ilang panag-uban pinaagi sa usa ka makahuluganon nga selebrasyon nga bugos nga suportahan sa lokal nga kagamhanan. Nga karon miabot na sa kinatibuk-ang 2,551 ka mga magtiayon ang nakabenepisyo niini nga inisyatiba. So wala pang gikatakdang adlaw sa kasal, gipahimuson na usab sa mga magtiayon ng libreng pre-nuptial photo shoot. Nga adunay kauban nga free hair styling, make-up ug nail care. Atul sa mismong adlaw sa kasal, gisiguro sa lokal nga pagamahanan ang hapsay ug malampuson nga pagpatuman sa maong kalihukan, pinaagi sa paghatag og libreng pagkaon, professional hair ug makeup services, wedding attire, sama sa mga suits para sa mga lalaki ug wedding gowns alang sa mga babayi. Ingon man, ang uban pang gikinahanglan nga wedding arrangements alang sa espesyal nga seremonya. Iyong suporta usab sa ilang bag-ong iyugto sa kaminyuon, ang matag ay newlywed couple, nakadawat usab og 30,000 pesos na cash gift, customized wedding cake ug 3,500 pesos gift certificate. Giandam usab ang usa ka bonggang wedding reception alang sa makinasal human sa seremonya. Ubos sa Senso brand of service, ang Kasalan ng Bayan ng 2026 nagpadayon isip simbolo
dili lamang sa paghiusa sa mga magtiayon kundili usa-usab ka selebrasyon sa gugma, paglaom ug kalipay nga nagpakita sa pasalig sa dakbayan sa pagpaligon sa pamilya ug pagtukod og mas inklusibo ug mapinagkaon nga kayusang komunidad.